Kung turismo na gani ang hisgutan, ang dakbayan sa Talisay daw naapsa na sa ubang mga dakbayan ug lungsod sa probinsya Sugbo. Mao nga tinguha karon sa bagong milingkod nga mga opisyal ang tourism rebirth sa dakbayan. Aron sama sa nang labay mga dekada dagsaan kini sa mga lokal ug langyaw nga mga turista. Si Chona Carion sa RTV Presents. Tinguha karon sa dakbayan sa Talisay ang pagbanhaw sa ilang turismo. Kini tungod kay kung turismo na ang hisgutan, daw nangiwit ang Talisay. Plano ni Mayor Samsam Gullas nga subling ugmaron ang aligre ug mabulukon nga barangay poblasyon kaniadto. Dinhi nahimutang ang Talisay Liberation Park nga mo'y sentro sa turismo sa Talisay City. Talisay Liberation Park gitukod isip paghandom sa nahitabong takas sa Talisay nga nahimong daan aron maangkon nato ang kagawasan gikan sa kamot sa mga Hapon pinaagi sa pag-abag sa mga sundalong Amerikanhon. Pipila na katuig ang nanglabay, dili gyud sipiaton pagbisita ang dapit, dili lamang sa mga lokal nga turista kundi apil na ang mga langyaw. Gani maligo sa dagat ug mag-food trip ang mga turista kung mabisita sa barangay poblasyon. I formed ad hoc committee regarding the poblasyon tourist spot. Initially, ang included sa ad hoc committee would be Barangay Captain Edward Alesna, the City Assessor, City Legal, Local Housing, Mayor's Office, and a couple more so that we can meet and develop a plan on how we wish to proceed in the poblasyon area. Lakip sa giplanuhan maong pagbanhaw sa Inasal Festival sa Dakbayan, kay ang Talisay na ila gumikan sa lamian nilang lechon baboy. Ug diha na unya sa barangay poblasyon, maglinya ang mga manindahay ug lechon. Maong walay rason ang mga turista nga dili mohapit sa Dakbayan. Na if people even go to certain kanang cultural heritage sites sama ng mga statue, ano di man pwede ariyon ang landing kung ma-develop na nato. Ito naman to specs. Si Vice Mayor Alan Bukaw, ang chairman sa Committee on Tourism sa Talisay City Council miingon nga angay lang og panahon na usab nga mas palambuon pa ang turismo sa Dakbayan. Mangita tagpaagi nga ato na sang i-revive ang atong tourism. Kay long before, bisag ako sa diha pa ko sa corporate life, moingon yun na akong mga boss from Manila, Alan, nandyan pa ba yung Yaro sa Talisay? Oh, wa na sila kaila og Blue Waters, wa na sila kaila og Palawan, wa na sila kaila og Mactan, wa na sila kaila og puti nga ba sa south or sa north. Ang ilan kita na Yaro Beach sa Talisay. Sa talaan sa Talisay City Tourism Office, sukad niadtong 2018 hangtod karon miabot na sa 543,129 ka mga turista ang mibisita sa Talisay City. Nang hinaot ang mga opisyal sa syudad nga mas modoble pa unya kining gidaghanon kung mapalambo na ang sentro sa turismo sa Dakbayan. Uban ni Marlon Melgaso, ako si Chona Carion ug kini ang akong short dokyo.